Walo ka mga miyembro sa New People's Army kon NPA ang mitahan sa gobyerno ni atong milabayng semana sa Davao del Norte Provincial Government. Ang mga surrender ni taga Davao de Oro o Gapakibato District sa Davao City. Gihatagan sila og pinansyal nga hinabang sa probinsyal nga kagamhanan isip immediate support. Sumala sa mga misurrender, gikapoy na sila sa kalihukan og nagdesisyon nga musurrender human na sayran nga tabangan sila sa gobyerno sa pagsugod og bag-ong kinabuhi. Sa karon, padayon ang panawagan sa gobyerno sa mga anapa sa kalihukan nga mubalik na sa sabakan sa gobyerno.